Are you excited with your package? Ouch! Bleeding. Oh, you me. Seryoso? Mama! Sino me, ma? Kasunod na daw, baby. Jimmy! Here! Dali, din ay bukaw sa. So, ano pa nga i-slice? Kaya man mo i-slice. Tayo siya punta po rin, Mama, nagawa sa. Wala nagagandang rin. Karang itong big ngayon nakita ko. Hindi ka excited. Sige na, ano eh. Sige ba? Kaya natin kasi siya. Jimmy! Feelings. Nasamad lang. Kabalis daw pa. Salamat sa excited. Ano ba? It's a prank. Mas lamig pa na init pa. Pan. Ito ta sa ko ano to? Oy, may upgrades t-shirt, GPT, and ano, sticker. Okay. Sige, slice na sa mo hands. Mabilis daw pa. Gas. Open lang. I-open ang daan.
Problema o maigo. December, liog ma. November 30. Ay! Saan ito magsuot? Allah. John, yan ang gudang pamiro. Hindi ka magsuot. Hindi ka magsuot. Problema ba na? John B. Ito ra. Kahit saan eh. Hindi masakit ako. Dalawang. Siya. So may muka storya be. What do you think of the KFC about the helmet? Kasi kay dami ng mga helmet is kung pa butuan dito pa kapalit. Dito pa kapalit. Kumusta man ang helmet? Okay lang? 1 star. 1 star. Ikaw yun. Ito daw. O igo rin siya yung hubby. Kaya na siya yung hubby. Bukas na eh. Ha? Or bukat lang din. Naman eh. Dili iso. Abi dato pa mo pa. Hindi na biasa. Ganit puro magana ba dyan ito? Hubby? Gana gina yung puro hubby. Ano nga? Layo lang kag diferensya. Ubo na. Ay na si Kwan.